and pharmacies nationwide. Ating kape, Mr. Herbal Coffee. Ryan Bang versus Luis Manzano. Etong barko, over sa choco. Mm. Sa akin, over sa choco ang cake. Pati feeling. Mm. Fudgy bar na barko? Fudgy bar, now chocolatier. Kaya mas over sa sarap. Ryan Bang versus Luis Manzano. Etong barko, over sa choco. Mm. Sa akin, over sa choco ang cake. Pati feeling. Mm. Fudgy bar na barko? Fudgy bar, now chocolatier. Kaya mas over sa sarap. Fudgy bar. Now chocolatier, kaya mas, oh, bar sa sarap. Mula sa number one na smart dishwashing paste. Ang galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand. Sa presyo, mas abot kaya. Ang galing formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero uno. Tatak RNN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubus ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Isigiap mo ang mag-auban nato dinhi sa istasyon na gantong mga kasama sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, o gusab si kasamang radioman Tax Ilumba. Sigawas, si kasamang radioman Rinaldo Cuenca, o gusab si Hion Ilumbaring. Pasiyon ng Batimbayan sa Gabon sa atong station manager o amahan din sa istasyon, si kasamang radioman Edgar Dagumo o bana sa iyang mga kaubang mga radioman. Okay, ang atong pizza karon, pizza uno sa bulan sa Septyembre, no? Unang adlaw sa maong bulan, no? Bulan sa Septyembre. Of course, niya pata sa tuig 2019. Okay, niining higayon na karon, no? Mga kinahon nga digpaminaw, niining laing pagsaulog po nato, no? Sa adlaw sa Ginoo. Limot ko pag grade ninyo o maayong adlaw sa Ginoo, kaninyo o sa gihapon kanatong tanan sa maong tulumanon. Okay, mga tinahon nga digpaminaw, lisod kaayo sabton ang pagtuong Katoliko kung dili gyud nato makita ang hiyawi sa kamatuuran mahitungod sa ebanghelyo nga giasoy ni Kristo. Ato lang timan-an nga kadtong pag-anhi gyud sa atong Ginoong Jesucristo, no? Niadtong pagsugod niya og found utukod sa iyang iglesia.
Wala ba mong kabantay nga gani siya wala masabti? Di ba? Oh? Okay, gani giakusahan siya nga galapas sa balaod? Oh, di ba? Giakusahan pamanggali siya og blasphemia? Di ba? Katulang pag-ingon niya anak siya sa Dios nga iyang gipasabot nga Dios usab siya? Katupong pag-ingon niya og ang ako og ang amahan o salamang malisud kayo na sabton sa mga Hudeo. Gani ang maong mga Hudeo batid sa kasulatan, di ba? Giakusahan siya ni Adto nga blasphemia kay tao rakuno siya apan nagpakadiyos. Ugunya si Kristo sa iyang kinaiya sa pag-respect no? Niya ng adlaw nga ipapahulay sa mga Hudeo o giakusahan siya nga galapas sa adlaw nga ipapahulay kay si Kristo. Iya namang gisugdan og tuma ng adlaw igpapahulay ba nga kana bang sa insakto gyud o kanang katumanan nga pag obserbar kay kadto laging daang kasabutan dili pa man gud tumao, di ba? Klaro kayo nang pahayag ni San Pablo sa Colossians kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod 17, no? Kana ano, mga igsoon, ako di ay mong ingnon nga kanang Colossians 2:14 hangtod 17 sa akong pagbasa og church history, no? Kasaysayan ba sa simbahan sa iglesyang gitukod ni Kristo? Kung ingbit ang kasaysayan sa iglesyang gitukod ni Kristo, wala lang na siya magtumbok sa unang siglo. No? Mayon kay tag Kristyanismo, of course, unang siglo ginagasugod, no? Probably mga 33 AD. By the way, no, nagkakita kong debate sa YouTube, Katoliko o dili Katoliko. Kigi. Na yung portion dito nga murag kinahanglan kayo linaon ba, no? Kay doon naman ko ipangutana dito nga kanus nasugdan o gitukod ni Kristo ang iglesia. O gudya, ang tubag sa CFD, yung Catholic Faith Defender, 33 AD. No? 33 AD. O gunya, ang response po sa nangutana ni Ingon, mao ba? Mm. Giingon man din he sa inyong libro sa Katoliko nga namatay si Kristo 30 AD. Oh. 30 AD, namatay ang atong Ginoong Jesucristo. Ingon din itong dili Katoliko, ngadto sa Katoliko, nga so, kung tinuod ng inyong giingon sa Katoliko nga 33 AD, gitukod ni Kristo ang Iglesia, unya, namatay siya, sumala sa inyong libro, 30 AD, kinsa man ang Kristuha din ang nagtukod anang 33 AD? Okay. Okay. Now, ang maong pangutana, no? Lisod kaayo tubagon kung wala kakahibalo sa tibuok istorya, no? Oh, di ba? Oh. Ang pangutana, God, kinsa man ang Kristuha din nagtukod anang 33 AD? Nga sumala sa inyong libro Katoliko na matay si Kristo 30 AD man. So, wala na siya anang 33 AD. Now, kung wala kakahibalog yung tibuok istorya, matay lisod kayo ito bago ng pangutanaha, no? Lisod yung kayo, no? Now, ang tubag, simple ra kayo, no? Correct me if I'm wrong, po, kung nasayop ko aning tubag. Tao raman ko. Himong masayop ko. Now, sa akong panginsusigudan ng kanagaling mga account sa history, kanang pagtumbok o kanusa na tukod ni Kristo ang iglesia, wala ba mo kahibalo? Labi na kung magbasa mo ng libro ni Brad Sok Fernandez, kanagong pagtukod ni Kristo sa iglesia, doon ay duha ka pizza o kanang tuig ang gitumbok niya. Now, depende po sa referensya. Kaya namin referensya nga muingon nga 33 AD. Kana ra, flat. Oh. Pero na po yung referensya nga 30 or 33. 30 or 33. Nga naman na, kay depende man guna sa historian kung kanus siya musugod o ihap
Oh, dili man gud na gud parehas gud nga ala tanan sugod yun anang pag count. So duha ka reckoning na. Duha na ka count. Now, naay referensya mo ingon, naay calculation mo ingon nga 33 AD. Napoy calculation 30 AD. Di ba? So duha na ka account. Now, ang referensya ang ikutlo atong nangutana, siguro dito siya ni sa reckoning nga si Kristo namatay 30 AD. Kaya kung ngayon po ka sa ikaduhang reckoning, mo lutaw mo po nga si Kristo namatay 33 AD, depende maguna o kanusa mo musugod. So, ang katong referensya ang Katoliko nga iyang ikutlo, ang katumang si Kristo namatay o 30 AD. Namatay o 30 AD. So, conflict yun kung ang usa ka reckoning dito sa abanti nga reckoning nga 33 AD. Di ba? So, ingon na nina ang tubag. Now, ang usa dito, nagbase sa 30 AD, natukod ang iglesia. So, masabot mong gunato nga dihara po tuiga na sugdi ni Kristo ang iglesia o niyan ang tuiga rapod no, sa mga reckoning na naba, namatay siya. So dito no ang usa ka account nagtumbok no. Basa ra gud mo og ayo anang mga history, di ba? Duha ka tuig nang gitumbok anang pagtukod ni Kristo sa iglesia. 30 or 33 AD, depende na sa historian og asa siya musugod og gihap. So simple ra kayo na siya. Now, bug na pa mangali detalye ana, no, dili na ko ka detalye no kay medyo picky po na itong oras o ikaduha pa mag-review pa po kuhana, no? Kung sa detalye ana nga account. Usbon ko kung nasayo pa mang kuhana nga pagbalansin ako sa akong pagtuon. Now, correct me if I'm wrong. Dili man ko magisterium diri, membro raman ko sa iglesia, no? Nga posibleng masayo. Posibleng masayo. Okay, now, nakabantay mo mga tinahod nga tingpaminaw kanang Kulusas 2:14 hangtod sa 17. Now, kung magbasa mo ang church history sa mga early fathers, mayroon kita mga early fathers, katong mga disipulo sa apostol, o katong mga direct yung kaayong tinunan sa mga apostol, sama ng Bishop Ignatius of Antioch, Bishop Polycarp o Bishop Irenaeus. Si Irenaeus, kuha na siya, disipulo na siya ni Polycarp. Disipulo ni Polycarp. Pero kana si Polycarp, disipulo yun na ni San Juan. O kana si Ignacio. Puros na mga obispo. Ya, mga obispong Katoliko mo na puro. Mga magali na akong ebidensya nga nganong Katoliko yun ang nasumpay sa grupo sa mga apostolis. Eh, kana mga obispo ha? Katoliko na may makaangkon ana. Alang-alang ang Adventist may moangkon ana. Nga ang Adventist nagsugod 1863. Kung wako masayop, no? 1863. Then, ato po ka sa Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, 1914, nagsugod. Yato po ka sa Saksin Yuba, 1872, 1874. 1830, ang Mormons. Ang kang Ilisuriano, 1980. Uwahin na kayo. Uban pang mga pundok nga uwahin na natukod, dilig na makunek yun sa mga apostoles. Pero kung muingong kagkatoliko, 30, ako na lang iklaro ha, 30 or 33 AD na tukod, nagsugod. So mao na makaingon ka, asigurado gyud mutakdo gyud ang Katoliko. Ana, labi na kung magbasa kang church history, anong mo palaban man tag history kay although kanang Biblia na apo na history, labi ng Acts of the Apostles, di ba na may history diya sa Kristiyanismo. Pero wala man guna muhunong radiha ang history sa Kristiyanismo. Wa man nasulat tanan ang history sa Kristiyanismo. Di ba mga tinahon nga tigpaminaw, kay basig na sa inyong unahuna ba nga ang Kristiyanismo kanarang mabasa sa Biblia? No, dili na mo. Kay
kanang Acts of the Apostles, nasuwat lagi diha. Pero ang istorya diha, ang panghitabo, humana anang Acts of the Apostles. Oh, ang panghitabo sa iglesia nga wala, patay na tanan ang mga apostolis. Mapatik din na dias Biblia. Dili oy. Dili na mo nang pulaban tag history. Of course, kanapon nung history nga atong basahon ato pong susihon og ayog nagtug-an banas tinuod. Yeah, may nahinumdum kog dunay mga debate mo. Moingon ba nga, ang among Katoliko, di man Biblia inyong gibasihan, kana mang history, encyclopedia. Now, kung ang encyclopedia nagtug-an sa tinuod, ganon di man tamo tuo. Pagkadaghang tinuod anang gisulti sa mga history books, kana lang history ni Dr. Jose Rizal. Okay, pasensya, may posta, no? May undang tama ka diyot kay nabalda kong doon ay gatingog diri. Ang aircon diri, bamurag na ay gatingog. Okay, nako nilang gipalong. Okay, no, pada yung tanong mga tinahod ng ating paminahon. Nung kanang mga early fathers, sama ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, Obispo Policarpo, disipulo gihapo ni San Juan, si Irineo, disipulo ni Policarp. Puros mo na mga obispong Katoliko. Now, kung uban pa nga mga early fathers, di na ako may isgutan ng uban, malimot po ko. Okay, now, sa ilang okay, mga depensa gyud, sa ilang mga panalipod ba, kanang mo nalipod sila sa baruganang ng Kristiyano kontra against sa mga Hudiyo nga wala mo dawat ni Kristo. Kaya niya nang higayon na gud, sige, debate ng mga Kristiyano o kanang mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity. Oh, dayon ang mga Kristiyano simpre mubarog sa argumento nga gitudlo ni Kristo. Nya, katong mga Hudiyo nga wala mo dawat sa Christianity, ang common gyud nilang argumento nga kanang ilag yung dipinsahan tong karaan. Oh, karaan, kanang kinahanglan tulion paghihapon, nya kinahanglan murabag dunay pagpihi gihapon sa mga hintil inana ba? Ugo niya, ang teksto nga gamiton yun nga paborito sa mga early fathers sa akong yung nakita, kanang Kulusas 2:14-17, kay naamang gudiha na saysay, naadiha gipatik ba ang argumento sa Kristiyano nga lahi sa karaan? Basahargo ninyo ng Kulusas 14-17. Kay by the way, no, ang barahan god, ang barometro sa paghukom god nato, kung kinsay naasa insakto, unsay dili insakto, kinsay naas ka matuuran o wala ka matuuran, na kung moingong gagaang kasabutan, hukman ka sa balaod o interpretasyon panahon ni Moses. Di ba kay ang intercessor o mediator sa daang kasabutan o old covenant, by the way, kung maghisgot po tag covenant, no? Not exactly mangyod sa mga panahon, dili mangyod exactly parehas ang covenant sa daan. Naman na yung mga distinction kay panita may yung kag covenant sa Diyos nga dito ni Abraham o Noe o covenant sa panahon ni Moses. Now, na ay common, pero na po'y dili. Now, wa ko'y panahon mo discuss, anak, kay dili ka exactly mo atupog ka ni David. Although, panahon ni David, Judaismo, pero dili ka siya ingon nga parehas yung dagway ikumpara sa panahon ni Moses. Di ba? Naagyo na siya yung murag kanabang distinction. Pero kung ato nang i-generalize, kanatanan, puros na ilalom sa daang kasabutan. Pero nahati gina siya, ang paghati gina na patriarchal religion o Judaism religion. Katong panahon ni David, kingdom ni David, Judaism gyapon to. Di ba? O, unya,
kitang mga Kristiyano, kitang mga Kristiyano dili ta hukman sa pagsabot o sa kinatibuk ang pagsabot sa balaod panahon ni Moses. Niasa man na mabasa na to, na sa Buhat 13:39. Basahan ninyo ang Buhat 13:39 nga nag-ingon diha nga dili ta hukman sa balaod ni Moses, but pasabot sa daang kasabutan o Old Covenant. Okay, hukman kuno ta diri na sa bag-ong kasabutan, meaning panahon ni Kristo. Unya kana gung Kolosas 2:14-17, di ba giingon diha nga di ba gitapos kuno pinagis ka ba tayo ni Kristo sa krustong mga kasabutan? Sa mga kasabutan ipasabot diya, katong daang kasabutan. Munang niingon si Pablo diya, ayaw mo tugot nga dunay maghukom ninyo sa kanunon, katong mga kasaulugan nila nga pista, katong karaang pista ba? Then giapil lang Sabat. Nya kanang Sabat hino na ay yearly, na apoy weekly. Pero wala gyud na gi-distinguish diha nga mo. Kaya mga Adventist ilaman ng lubagon, ilang maingon man na sila kay ilang ipadayon man yun ng weekly Sabat nga Saturday, mo nang ingon sila nga ang ipasabot diha ni Pablo katura mang yearly Sabat o may weekly Sabat diha. Nag-ingon mo gusto Pablo na. General mo na, Sabat. Kung yung kag-Sabat, meaning tanan na to. Ma-weekly ka mag, ma-yearly ka man. Oh? Kay kanagong Sabat go, double element man na. Although na siya moral essence, kay ako namang giingon ninyo sa piyagi nga. Kung mag-kisgot ko tagbala o duhang kaklase na, kung atong i-generalize, kanang moral o ceremonial. Kanang ceremonial po kasi klase na, na disciplinary, juridical, ato nang giusa na lang sa pulong ceremonial. Kay kana mo man na ang mausob, kana mga disciplinary, ecclesiastical, ceremonial, sumao na. Pero ang iyang moral essence, bisag naan na ito sa bagong kasabutan, i-absorb diha po na, pras anang napulo kasugo, kanang siyam diha kasugo, moral ang iyang essence, mauna nga magpadayon yun na. Pero kanang gawas anang Sabat, kanang Sabat go, double element na siya, moral o kanang ceremonial. Ang ceremonial anang Sabat, kanang pagpatunong sa adlaw. So mauna. So, naamay ceremonial ang Sabat, naamay ceremonial essence ang Sabat, munang mausab yun na siya. Mausab yun na siya. Pero ang moral, padayon na gihapon, meaning naghihapoy day of worship o naghihapoy adlaw sa pagsimba. Nga, pwede po na siya tawagon o kanang ikapito human sa unong kaadlaw sunod-sunod ng trabaho. Kaya any day go diya sa simana, pwede man mahimong ikapito. Kaya magdepende man na kanus at musugod og trabaho. Di ba? Kung musugod kag Domingo, ikapito Saturday, Sabado. Kung musugod kag Lunes, ikapito Sunday. O, di ba? So, kanang adlaw diha diin gi-espesyal na to, diha sa usa ka semana, pwede yun na tawag kong ikapito. Mo manggali nga kanang Sunday, Lord's Day na to, sa Katekismo 1166, gipasabot nga mo na yung New Seventh Day. Kay, ang atong first day of work, Monday man. Di ba? Oo. So, ang pagpatulong sa adlaw, ceremonial. So, mausob na. Di ba? Oo. Pero ang moral essence, padayon, kinaman lagi ang naagyapoy day of worship. Di ba? Oh, nga gihisgutan na si Hebrewanon 4:9 nga naagyapoy day of worship, naagyapoy adlaw ang ipapahulay. Pero sa bersikulo 8, gipasabot na nga lahi ng adlaw, no? Lahi ng adlaw. Nya di ra ba na makita gyud sa Biblia litra po litra nga Domingo nang gibalhinan. Dili litra po litra, pero naalay masabot. Masabot para sa anang pinadayag uno Jes nga nagingon si Juan ya nga dadiya siya sa espiritu but pasabot nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Ya kanang adlaw sa Ginoo diha kung ayuhon nimo nagtuon Domingo man na. So naanay murag makita na to, Domingo mo lagi nang nagsimba si Juan lagi. Lord's Day pinadayag uno Jes, pero mangita gyud kag teksto nga kanang pagbalhin, adi yung kita niya, kaya di man yun ang mabasa yun litra po litra nga, giingon ni Pablo, giingon ni Juan, nga, gibalhin na na, gikan Sabado nga tus Domingo, wa kay mabasa na. Pero, masabtan ni mo, unya, kanagong mo magtuuntag history sa Christianity, i-appeal mangunang tradisyon. Kaya nag-ingon si Pablo, barog ka mo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo, kaninyo pinagig verbal message o kanang gibinaba o sa kanang sulat. Na kung magsalig lang kang sulat, di kang kita. Di kang kita. Di kang kita. Kaming mga Catholic faith apologists, gatuon mga mga church history,
makita man na ito na nga gibalhin yun na. Oh, kay kana lang sulat ni Obispo Ignacio. Nakabasa mo na katong iyang sulat sa mga taga Smyrnians. Wala lang na giapil sa Biblia, pero na nasa history. Niingon si Obispo Ignacio nga dili na Sabat, putpasabot nga Saturday, kundili Lord's Day na. Nakanagali that proves nga lahi yun ang Lord's Day. Sa Kristiyano o sa katong karaan nga Saturday. Kay gidistinguish man ni Obispo Ignacio ang Lord's Day nga lahi siya sa Sabat nga putpasabot Saturday. O di ba? Kay numdumo diri sa kahanginan katong higala nato nga Seventh-day Adventist mo manghingusog magyud siya nga kanang pinadayag uno di sa Bado Corona Saturday na wala ra bagyo koy kita. Wa koy nakitang translation sa Biblia nga gahubad anag Saturday. Ang ilalang rason nganu mo ingon sila Saturday na tungod anang kuan ba Marcos 2:27 ba na kanang ingon ba si giingon ba diha nga si Kristo Lord of the Sabbath. Lord of the Sabbath. Tinood ba na? Okay. Katugong Sabbath sa mga Hudeyo, iya magkapuntos Ginoo. Kinaaman siya ato. Sugo, guto niya. Di ba? O, maunang pili sab na to, Sabto o Lord's Day niya po na. Galing, naapo na si Isaias na hinumdum ko, nalibot ko sa teksto nga, ang Sabbath gitawag o Lord's Holy Day. Oo. Pero kung maghiskot ko kag Lord's Day, ayahan niyo magtuon, dili ramang ko ka ng Sabbath na Saturday gitawag o gipasabot nga Adlaus Ginoo. O? Di ba? Ang Lord's Day, of course, kanang Saturday. Oh, muna sa daang kasabutan. Dayon, pwede po na Sabton nga inigbalik ni Kristo. Sabton po ng Lord's Day. Inigbalik, di ba? Second coming of Jesus Christ. Then kanang Lord's Day nga Sunday, muna, dili nila madawat. Kanang adlaw sa pagkabanhaw. Oh, kamo ko no, be. Ayuha ko nung yugtuon. Nga nung dili man mahimong Lord's Day ng adlaw sa pagkabanhaw. Nga diha man na banhaw si Kristo, di na mahimong Lord's Day. Tanawa ra gud. Dilim na tanawa. Pagkabanhaw ni Kristo, Domingo. Then pagka nagpakita gay siya dito pagkagabi siya mga tinun-an. Then the following Sunday nagpakita na po siya. Adlaw sa Pentecostes, di ba? Domingo. No, di ba mo na yung recognize na ito nga diya agad nag-kumpletong na natukod ang iglesia katong Pentecostes. Yan ang Domingo. Ano puros mo na Domingo ng nahimong espesyal? Di ba? So, niya, muna nga, kanang Lord's Day nga gipasabot yun ni Juan Dias, pinadayag uno Dias, Domingo yun na. Labing na kung ayaw ni mo, kung mayaw ka mo mangwinta, iyang disipulo si Obispo Ignacio. Di ba? Disipulo ni San Juan si Obispo Ignacio. Di, mas mutuo ka ana kaysa interpretation ni Ellen White nga layo kayo no 1863 kung na nagsugod na lang iglesia. No, mas mutuo ko ni Obispo Ignacio nga ang iyang ipasabot anang Lord's Day, dili na tong seventh day of the week. Domingo na. Ano man, kay disipulo good siya ni San Juan. Di ba? O, mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kay disipulo siya ni San Juan. O, di ba? Disipulo siya ni San Juan. So, probably, katong gibinaba na lang nila ni San Juan, nga wala nila masuhat, so posibleng nakaingon yun sila sa ilang panahon, walang masulat nila sa Biblia nga, ato na nang iibalin sa adlaw sa pagkabanhaw. Walang nasulat, pero sa tradisyon, makita na. Ngayon, kay sige palagig debate, sige debate, maunang ang simbahan, kinanglan, i-pronounce yun na dogmatically. Na dogmatically yun ang transfer anak, katong ng Council of Laodicea. Kanang basa-basahon nila sige nga dito kuno nagsugod na sa Council of Laodicea dili gibansay na na hinay-hinay pero gidugmatize ni adto lang Council of Laodicea ya kinahanglan ra ba mutuot ang Christian Council yo ngano man ang inyong idili drisyuta idili sa langit ang inyong itugot itugot di ka mutuo ana mo negahom sa iglesia no mauna nga katong galing nakapaminaw ko sa ilang programa nga ilang surahon ng mga Protestante kay kanang Domingo ba nagbantay og Domingo nga kung sunod kuno kag Domingo imong gisunod ang balaod sa Iglesia Katolika tinuod man na di gyud mo atras ana. Kay ang iglesia gitagaagahom sa pagdili og pagtugot gahom man na ni Kristo di ba si Kristo kanang giusap-usap niya nga sa mga Hudeyo nga katong patyo na unta tong babae wa niya gipatay o pwede na si gahom ana no, iya man ang gihatag si ang simbahan so ang simbahan pwede mo usob ana sa kung makatarungan niya kay makatarungan mo wa na ko igo panahon mga tinahon nga tigpaminaw atang mo niya sa sangka sa katarungan kay mo apil tano alauna og sa alas utsos gabi ino sa grupo sa Catholic Faith Defenders.
Isang lito naman tayo kong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, sa atong mga kadaguan sa simbahan, sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolo, gubanas mga kapatian. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSVR Tatak Arimen. Miss, basta na germicidal soap gani? Diin man diri. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? Huh? 14 pesos ang sabon, tapos 186 tambal sa diarrhea, tapos 1,500 doktor o hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwede ngayon na ana, kung gipalit nimo, katong ubang sabon diha. Trust only safeguard. Protect against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan og buni, alipunga, bisag diarrhea. Ihima na lang na, miss. I won't compromise. Sa safeguard na ko. When there's a wish, your heart believes. Don't you wish my white rose kojic whitening soap ka na? Ang wish mo, nandito na. Sa Kaisano Supermarket, Super 8 Grocery, South Star Drugstore, and selected Robinson Supermarket. Ito na ang kojic wish come true mo.